"I am the way, the truth, and the life." Maunay gisulti sa atong Ginoo diri sa ebanghelyo karon. Mga igsuon, ayaw kalimot, mga Kristiyanos ta. Nagsunod kita kang Kristo, therefore, responsibilidad usab nato nga ipadayon kadtong tulo nga misyon ni Kristo. So aron mahibaw-an nato kung ato ba gyud tong napakita, atong tagsa-tagsaon, okay? Number one, the way. Sa unsang paagiha ta mahimong dalan? Kana bitawng naa kay kaila nga nalayo sa Dios tungod sa bisyo ug sala, wala nay ampo, wala nay simba, ug imong gipaningkamutan nga mapabalik siya sa Dios ug karon nabag-o, musimba na, muampo na. Then, like Jesus, you have become the way. Number two, truth. Sa unsang paagiha ta mahimong kamatuoran? Kana bitaw naa kay kaila nga imong gibadlong nga inigsuon. Whether mituo siya nimo or nasuko siya nimo, ang importante mibadlong ka for the sake of truth. Then, like Jesus, you have become the truth. Number three, life. Sa unsang paagiha ta mahimong kinabuhi? Kana bitaw naa kay kaila nga nagguol tungod kay namatyan, naay problema, naay sakit, ug ang imong presensya, ang imong paghila kuyog niya, ang imong tambag nakaayo niya, nabalik iyang kinabuhi. Then, like Jesus, you have become the life. So kung naa ka anang usa ug imo nang nabuhat, diha sa comment section ibutang way or truth or life. Kung duha, maayo. Kung tulo, maayo kaayo.